viewers. Sana all 1,000. 1.2 million viewers. 1.5 million viewers. Hi po sa inyong lahat. Pag-like po mo diha, uy. Like. Kapit. Hi po, taga-Agusan po. Taga-Agusan. Sa San Francisco. Hi po sa 1,700,000. Oh, 1,700,000. Nabuhang na. 1.6 million. Hi, Sir Rene, taga San Francisco, Agusan din. Dagat sweet! Bayutan man, oy. Like po mo diya, oy. Grabe naman niya. Ay, salamat. Nanay nag-like isa. Ako dyan iktiman aning mag-like pa. Nakabalik. Makaabot. Salamat sa mga nag-like. Ay, kapit.
kadalag stick. Awe! Awe, awe! Ah! Out ya ito? Nabayutan. Mga haod man manggula tong sa Pikas Court, oh. Away! Caldi! Pizza pa na eh! Dati lang! Winnie. May pag-ingato na to nimo pero wangkuan siya puli-puli. Puli-puli siya. Ikuha na lang na ingato ba? Pareha ingato pero kuan siya. Dili kay dili man gud kids sila magutaman. Isa mo Mga sa ka to. Ito lang gini. Tapos si Queen yung Ah! Naunsa. Uy, wag pakadula sila pli. Kaupan mo Nicolas Singh. Yan na, oy. Hindi na ko mabatiran. Sa nasabi.
said hi. Hi po. Hi sa inyong lahat. So, nadaog na dyan, minadaog. Pamuna lang sa natin tingnan. Yan na nasa sir. At kami po ay nanalo. Hi po sa inyong lahat. Hello. Gihangak ko na. Gihangak ang person.